Mi-upgrade na sugod karong adlaw, Independence Day, ang Basilan General Hospital. Human mihatag og pagtugot ang Department of Health nga mag-operate kini hangtod 100 bed capacity. Gi-turn over na sa Department of Health ang mga modernong gamit sa hospital. Tungod niini, dili na kinahanglang dalhon pa sa Zamboanga City ang ubang pasyente og mga severe cases. Sulod sa 24 ka tuig, nag-operate lang ang Basilan General Hospital og 25 bed capacity. Gani ni adtong panahon nga daghan ang natakbuyan sa COVID-19, naglisod sila sa pag-asikaso sa mga pasyente. Pero naningkamot ang mga opisyal sa probinsya, hilabi na kang Congressman Mujib Hataman, may upgrade ang hospital. Atol sa seremonyas, nagpahayag si Congressman Hataman sa iyang pagpasalamat ngadto sa Department of Health kay nahimo siyang sumbanan sa ubang representative nga magduso og balaod nun aron mo upgrade sab ang ilang mga hospital. Gani karon pa lang, naglaraw na si Hataman nga himuong 500 bed capacity ang Basilan General Hospital nga nahimutang sa Isabela City, Basilan Province. Ug matod sa kongresista, walay supak niini ang DOH. Dako usab ang pagpasalamat ni Basilan General Hospital Medical Chief Dr. Siti Norosamsi Amilhasan, kang Congressman Mujib Hataman, former Congressman Kando Muarit, Isabela City Mayor Siti Dalia Dada Turabin Hataman ug sa uban pang stakeholders sa mga inisyatiba ug walay puas nga suporta sa pagpalambo o pagpataas sa kapasidad sa Basilan General Hospital. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.